pinaagig mga timaan, mga igsunan. Mga marka, unsa may mga marka, one Holy Catholic and Apostolic Church, mga igsunan. Sunay upat ka marka, mga igsunan, one Holy Catholic and Apostolic Church. Una, anong one man mga igsunan, anong usaman? Usa kay itugod na sa atong usa ka Ginoong Hesukristo, mga igsunan. Ngayon na sa San Mateo 16:18, usa ito Pedro, o sa ibabaw ni bato, pagkatukuran ko ang akong simbahan. Usa to pa ko o akong, that is singular. Usara. Waman mingon na itong Ginoo nga, tukuron ko ang akong mga simbahan. Mingon siya, ko ang akong simbahan ra, o dili mga simbahan. So muna, usara kayo mga isunan ang tinuod niya. Ikaduhang timaan mga igsunan, holy. Kanong holy man mga igsunan, kanong balaan man ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tunulon kay mga igsunan nga balaan kay Dios may gatukod, so sa to pabalaan gyud. Claro mga igsunan, diya sa Lucas 1:35 nataw ang batang balaan. Kinsa man ang batang balaan nga nataw? Ang atong Ginoong Hesukristo. So to pa ang iyang simbahan tuturon balaan po. Una, mga kaigsunan, nga ikatulong timaan mga kaigsunan, Katolik o Katolika. Ganong Katolik man mga kaigsunan, ganong di man laing ganong Katolik man dyan. Okay, ya sa Isaiah 56:7, diskutan na mga kaigsunan. Diya sa ingon diya nga kay akong balay, panganlan og balay sa alapuanan, alang sa tanang mga nasod. So na ang Katolika, luktot magkaigsunan. Kaya natuman kining diskutan sa Isaiah sa Marcos 11:17 nga ang akong balay, panganlan balay sa alapuanan, alang sa tanang kanasuran. Gyapon Katolika gyapon ikan sa tagla hantod nga natuman mga kaigsunan. Kaya kanang po Katolik dili na siya binisaya mga kaigsunan. Grego na siya nga tinulungan. So, umingon na mga kaigsunan itong mga laing tinuan. Katoliko, dili tinuod kay di mabasa sa Biblia. Natural dito na mabasa sa Biblia yung nga binisaya kay Grego mo nga pinulungan. Isura po. So, ato tas Grego nga Biblia, mabasa yung Katolik. Muna, niya ikaw-pat nga timahan mga kaigsunan, apostolika. Ganong apostolika man mga kaigsunan. Diya sa Efeso 2:20, mingon diya, ipasukran ko mo sa mga apostoles o sa mga propeta o si Ginoong Kristo ang batong pamat-an. So muna makaigsunan, one Holy Catholic and Apostolic Church. Pinaagig timaan makaigsunan, dili o dadalang angan, kung dili mga timaan makaigsunan. Pumito na itong simbahan Katoliko bitaw. Diya sa taglaran o, nan balay sa itong Ginoong Kristo gikuan nan sa ni Senyor San Jose, diapod sa Tugon birin sa barangay, diapod sa Kiopse birin sa Lourdes. So dili jud ingon nang ngan ni Kristo binada nga sa mga timaan ba mga santos nga balaan. Sumura magkaigsunan nya nganong na may Roman Catholic Church, mingon po na mga laing tinuan, nganong na may Roman Catholic Church. Or kay si Apostol Pablo makaigsunan, ingnan sa Panginoon diha sa buhat 23:11, Pablo, misaksi ka nako sa diri sa Jerusalem, musaksi ka usab dito sa Roma. Muna gidaan ni Apostol Pablo makaigsunan gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma. Nya sa Roma City 8, kamong taga Roma pinangga sa Dios ang iyong pagtuo gimantala sa tigong kalibutan. Kaya man dawatan dito sa Jerusalem, kita dito sa Roma. Muna dito na mga makaigsunan dito mikaila ang Kristiyanismo makaigsunan. Muna, niya nga namang iabot rin sa Pilipinas, kung sa mga kitabuha, ito kay si Apostol Pablo, gikan sa Roma, dito sa Espanya. Diya sa Roma 15:21 nga ito sa 23, mayroon si Pablo nga, gikan ako sa Roma, muhapit ko na ako sa Espanya. So dito, iabot sa Espanya si Apostol Pablo, dito kawali, kung ang gagamit ito, magkatuliko dito, nya anong niabot jud diri sa Pilipinas tungod ni Ferdinand Magellan sa duha ka pali mga kaigsunan, si Padre Diego o si Padre Valderrama.
Meron sila dire dito sa Limasawa. Dahil niya doon kapare, si Padre Diego, Padre Valderrama, dahil larawan sa Senyor Santo Niño o cross mga igsunan. So muna, dito nitabo ang unang misa o bunyag. Nabunyagan sa si pamilya ni Rahumabon mga igsunan. Muna nga, dito hikailap, dito kalimutan ng Kristiyanismo mga igsunan. Kung kay kita mo sa una, is Pilipinas, mapagano patawa pa kaila o Ginoo. Ay, papa, mag-ibahag mo kita sa una. Ang ilahan ko Ginoo, adlaw, bituon, mga hangin, mga bato, okay, pagano lagay ko kailaw, Ginoo. Muna, sa pag-apot, pwede majilan dili dala ang Biblia, diha na tanang kaila Ginoo mga igsunan. Dahil mga pare, mga misyonaryo, muna nakaila ta Ginoo mga igsunan. Muna, nga, bayo nga ng mga laing tinuan, ang Katoliko, dili tinuod, kaya di ko mabasa sa Biblia, ang mabasa na ko'y tinuod, dili magkaigsunan. Tungod kay patod pa sa itong Ginoo, daghang magdadala. So dili, pinagi pagkamabasa, kung dili, pinagi o mga marka, mga timaan. Muna, one holy Catholic and Apostolic Church, mga kaigsunan. So muna nga, ang tawag karon, pabilin ka po ng Katoliko, makaigsunan nga likon, bisag pila ka mga reliyon nga muguba, makaigsunan mo atake, mangdaot sa sibang Katoliko, pabilin ka pong likon, makaigsunan, misa mo o kalikon. Bayungan mo sila nga, dili tinod ang Katoliko, dili patinod, agbay ang nahanaw, agbay ang nabungkad, dili patinod. Ang Katoliko, makaigsunan, dili gayon, mahanaw, tungod kay giubanan sa itong Ginoong Jesucristo makaigsunan hantod karon diha sa Mateo 28:20 mingon na itong Ginoo, hinumdumi ako magkauban sa karunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Una, bisag pila ka mga laing tinuhuan, mga atake, mangdaot sa Katoliko na wa di Katoliko nahanaw naguba bray, wa gapadayon gahapon makaigsunan hantod karon dus mil ka tuig mga igsunan. Una nga, bingon sila nga, ang Katoliko, dili ko tinuod, oy, bisag ari ta mukuto sa istorya. Well, tutukan dyan na, nga, ang Katoliko si Kristo ay katukod sa Katoliko mga igsunan. Umuna, kita mga Katoliko, dili, di yun ta mapatunto, mapailat sa mga laing tinuhuan nga, magsangyaw, ang daot ya atakihon na ba ng Katoliko na ba inon ba na ang una na ba ito nilang basihan bahig larawan na ba doon bahig larawan lang atakihon ya kaya po pang Katoliko yung taon nga upoy kalibutan kayo bahin o Biblia ito tantando rin taon bujong sango rin taon oo no basahan ito sa Exodus 23:5 nga na dili ang pagsimba mga Diyos-Diyos. Oo, di no? Yung simbahan na Diyos-Diyos. Tatando ito po Katoliko. Oo, no? Katong Katoliko nga ditik simba, una, minus o pagtulunan sa simbahan, mora po na madali nila. Pero mga simbe, katong nagtuon, di sila ka, katubag kung sila sakto. Una, ya, mura ka ito mag-igsunan kaya na pa'y lain nga musulun ako nga muwali ito nga may tungod sa reliyon usap si Adonis sa Mago mag-igsunan atong paminahon ay puminahon to si Brother Adonis sa Mago mag-igsunan siyang tiba nga reliyon awa matuod ng simbahan so iya reliyon po urusan reliyon mag-igsunan. Okay, mayong hapon kayong mga kayong tanan, mga taga-Malaysia diri. Mayong hapon, especially sa mga vendors, sa mga tao nga naninda diri, mga tao nga nagsulisuroy, nagmotor, nagdrive, mga tao nga milabay, o naigiyong
usab gipambuhat. Mayong hapon kanyang tanan. Aniya na sad kay mga CFD aron pagsangyaw sa tinuod nga balita. Dili sa mga uto-uto, mga balita nga gikatag diha sa uban nga mga sekta. Karon mga igsoon, aduna ako'y tema. Nako'y tema about sa mga kasagarang pangutana nga naanit tubag pero pangutanon gyapon ta. Ang akong tema about sa relihiyon. Ang atong pangutana na mga pangutana diri nga napay relihiyong makaluwas. Napay relihiyon nga manluluwas. Unsa man saktong pangutana? Napay relihiyon nga gitukod si Kristo. Napay relihiyon nga mismo ang muluwas nimo. Kanya ato ng pagkasulbadon karon mga igsoon. Ang pangutana, unsa man ang relihiyon? Ang relihiyon mga igsoon nagikan sa pulong nga religion. Gikan sa Latin nga pulong noun o sa nga religaro, nga which means typing up o verb nga pulong sukaranan. Ani nagikan ang tanang maayong balita, tanang mga sugo, pagtampo, tanang pagtulunan, tanang doktrina sa simbahan, ana nagikan sa relihiyon. Unya kung sa kuan pa ng mga igsoon ang meaning sa sukaranan, religare, meaning to bind, to fasten. Ang pagpasabot ng mga igsoon ang pakighiuli sa Ginoo. Na-example ng mga igsoon, logic. Kung wala tayo reliyon, silutan ta sa Ginoo. Tingnan naman. Kaya kung wala tayo reliyon, mahimo kang paganismo. Unsa man ang paganismo? Mituog mga Diyos. Mituog Diyos sa adlaw, Diyos sa tubig, Diyos sa yuta, Diyos sa mga bato. Maunay paganismo mga igsoon. Walay tinuod ng Ginoo. Nahulog nga, Diyos. Wala may reliyon sa una, mao magang nagsimbag Diyos. Pero since nga gitukod ni Kristo, nagama siya simbahan, ato namugna ang reliyon, wala na Diyos nga mitigbabaw diri sa Pilipinas. Unya, diya sa lahing kahulugan, ang pulong nga religion mo ang organized of collection of belief. Ani tanan nagikan tanang kamatuoran, tanang maayong balita sa isip, tanang kailangan nimo mahimuan sa tinuod nga simbahan. Dili kay sa usa ka tawo nga nagbasa ng Biblia tulo ka buwan, magtutudlo na. Kaysa sa pare nga nag-eskwela o seminaryo na pulo ka tuig, mao nang ang pare makasaligan o makahatag kag trust mga igsoon sa atong pagtuo. Buti pasabot ang reliyon mao ang atong pagtuo sa mga pagtulunan sa Dios. Nagpasabot ang mga igsoon nga ang reliyon mao ang imong gituhuan. Unsa man ang gituhuan doy? Subjective ba o objective? Ang tinuhuan mga igsoon mao na siya Bisaya nga pinulungan sa relihiyon. Ang pulong sa relihiyon mao ay kinaksila religion. Mao na atay mabasa sa Biblia nga Bisaya, pero na atay mabasa sa English mga igsoon religion. Sa Bisaya tinuuhan. Kung wala kay tinuuhan mga igsoon, wala kay tinuod na Ginoo. Kung wala kay tinuuhan mga igsoon, wala kay relasyon sa Ginoo. Kasang pagkaistorya, prangka to prangka mga igsoon, kung wala kay relihiyon, wala kay relasyon sa Ginoo. Kaya nga naman, unsa may nasa relihiyon doy? Nganong makaluwas pa na? Ang nasa relihiyon mga igsoon, ana, tudluan ka sa pagampo. Unsa may nagtudlog pagampo na to? Relihiyon mga igsoon. Kinsay nagtudlo na to about kang Jesus Christ? Diba religion mga igsoon? Tinuuhan. Kunya ang relihiyon usab, mo'y magtudlo na to. Unsa na to pagkinabuhing balaan? Dili magkinabuhing bala-balaan. Bala nga kinabuhi. Mao nang magang tao karon mga igsoon. Miserable ang kinabuhi. Kaya naman, wala nagsunod sa plano sa Ginoo. Kaya wala reliyon na gihuktan. Ang reliyon mga igsoon, sa atong pagpasabot, maong pakigbugos o pakighiusa sa Ginoo. Kaya ang tao makasalaman mga igsoon, kailangan dyan ang mawalay sa Ginoo. Wala nagsama sa estudyante.
o sa isa ka student. Before mo daw eskwelahan, syempre mo ulit yun na sa ilang balay. Aron magpahuway. Ingana po ta mga igsoon. Kaya kita, baka salamat. Pagbalik ka sa Ginoo. Unsa na ko pagkabalik sa Ginoo? Pinaagig, relihiyon. Unya, ang kining pagkikiusa, ang atong pagkikiusa ngadto sa Dios. Pinaagig, relihiyon. O sa atong pagkikiusa, ang relihiyon, nahitabo diha sa bunyag. Asa mabasa? Diha sa Galatia 3:27. Nga gibunyagan ka, nahiusa na ka sa Dios. Sa diyang gibunyagan ka, nahiyo kang adopted child ni Jesus Christ. Since nga gibunyagan ka, nahimo kang tao sa Ginoo. Nahiusa ka sa Ginoo. Nahimo tang mga adopted child ni sa atong Ginoong Jesucristo. Buot ipasabot mga igsoon, tungod sa atong pagbunyag o pagpabunyag, nakabaton kita relihiyon, nakaambit sa ginaiya ni Ginoong Jesucristo. Kaya naman, balik ko ng pagbasa, ang Galatia 3:27. Mingon si San Pablo, gibunyagan ka mo, aron mahiusa kang Kristo, o pusa nakaambit sa kinaiya ni Kristo. Buot ipagpasabot mga igsoon, kung wala tayo reliyon, bawal ta bunyagan. Kung wala reliyon, dili ta mabunyagan. Walang kinahanglan ng reliyon sa atong kaluwasan. Ang reliyon makaluwas. Kaya naman, itigukod ni Ginoong Jesucristo. Pagsumpak, sumala sa mga laing reliyon o mga laing tinuan, mga igsoon na to sa laing mga pagtuo. Sumala sa mga protestante, walay relihiyong makaluwas. Balik ko na pag-usap ng igsoon, walay relihiyong makaluwas. Kaya ba mga igsoon, pagbantay mo sa ilang pangutana. Kang ilang pangutana, example, what is the color of the color? Inganay ng pangutana, dili masulbad. Kaya naman, walay specific na gipasabot ang ilang gipangutana. Kung mangutana ta, ingani, kung naabay relihiyong makaluwas. Naabay relihiyong makaluwas, katong tinukod ni Ginoong Jesucristo o tinukod sa tao lamang. Kana nga pangutana, tupag dyan ang mga igsoon. Kaya naman, si Ginoong Jesucristo nagtukod sa relihiyon. Unsam ng relihiyon? Simbahan. Unsam ng simbahan? Mao ang atong tinuuhan. Kung wala tayo relihiyon, wala tayo saysay sa atong kinabuhi. Ganong kailangan pa ba ng relihiyon? As I said, ganong kailangan pa ba ng relihiyon? Napili naman ta mo tuod ay. Bawal na mo igsoon. Kaya naman, kung wala kay relihiyon, wala kay guide sa imong kinabuhi. Okay, example mga igsoon. Kung pagtuon ay makaluwas, ganong mag-iskot na matag born again church? Ganong mag-iskot na matag mga simbahan? Kung pagtuon ay makaluwas, kinahangyan pa ba na? Na nanong gibahin man ng tao o gibahin ng mga matag relihiyon. Unsa man ang ka-importante? Gibahin ng mga igsoon kay naay meaning. Ang relihiyon mga igsoon, mao ang atong pagtuo. Kung lahi siya tinuuhan, lahi siya relihiyon. Kanya ang tubag mga igsoon, ingani. Ang relihiyon makaluwas. Ang relihiyon makaluwas tungod kay mingon si Ginoong Jesucristo ang moto magpabunyag malawas. Mabasa na ito diya sa Mateo 16:15-16. Buot ipasabot ng moto sa pagtulunan o sa mga pagtulunan tinuuhan. O sa mga tinuuhan sa Spanish mga igsoon, relihiyon maluwas mga igsoon. Ayaw motuan ng mga tao na kusog mayon, walay relihiyong makaluwas. Kaya naman, kaya naman mga igsoon, wala na nagbasa og Biblia. Kaya kung tinuod ka nagbasa og Biblia, dili ka makaingon nga walay relihiyong makaluwas. Kanya paleta, buot ipasabot na ang moto sa pagtulunan sa Ginoong Jesucristo o magpabunyag maluwas. Prangka to
mag-oprang ka mga igsoon, kailangan relihiyon kung magpabunyag ka. That means mga igsoon, si San Pablo sa una, nagdala na og relihiyon. Tinuuhan. Kunya, letra per letra mo din ang mga igsoon. Pangitaan mo din mabasa sa Biblia, nga naa ba yung relihiyong makaluwas? Naa mga igsoon. Asa man mabasa doy? Wala ka kabasa? Nga diyan sa 1 Timoteo 3:16. Ang mga apostoles dunay relihiyon. Masayod lang mo. Makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. That means mga igsoon, ang atong mga apostoles na may mga relihiyon, ang mga santos mga igsoon. Manandita mga ingon nga, ang relihiyon dili makaluwas. Ang gipasabot sa mga igsoon, ang relihiyon dili manluluwas. Kaya di man tao ang relihiyon mga igsoon. Di ba ang relihiyon? Usa ka grupo o pagkabahin-bahin. O sa ato pa na, sekta mga igsoon. Magkang kamayon nga wala relihiyon makaluwas. Pero ang pangutana, nagpasa na ba din sila sa whole chapter in Bible? Wala pa mga igsoon. Kaya kung tinuod kayo nagpasa mga igsoon, dili ka makaingon na. Maunay klarong pagka-istorya. Sama sa estudyante mga igsoon, nangutis nga walay tuon-tuon, unsay may tabo. Itlog ang score mga igsoon. Ingana itong pagtuo. Kung dili ta magtuon, dili na to puyan. Zero ta dito sa langit mga igsoon. Ayaw maingon nga ang Ginoo makasabot. Ang Ginoo masinugtanon. Pero dili sa mga tao nga mura-mura mga igsoon. Mga nag-abusar ng mga tao mga igsoon. O niya, kung ang reliyon dili makaluwas, wala na kapuslanan ang atong pagto. Balik ko na mga igsoon. Kung ang reliyon dili makaluwas, wala na kapuslanan ang atong reliyon. Kaya ang atong reliyon o pagtulunan, relihiyon. Balik ko na mga igsoon. Asa nagikan ang pagto? Gikan sa relihiyon. Mauna, importante ang reliyon mga igsoon. Kunya, busa ang reliyon makaluwas. Sa laing bayan, usap mga igsoon, tungod niya ang simbahan o katauhan sa Diyos, nagitukod di Ginoong Jesucristo, maulang amatundo kung Ginoong na reliyon, busa, tinaw usap, na masaktan dunay pundo na makaluwas. Nasa usap nga reliyon na dili makaluwas mga igsoon. Balik lalong pagka-istorya mga igsoon. Dahil gitukod si Kristo nga makaluwas o dahil gitukod si Ginoong Kristo na reliyon na makaluwas, nasa na reliyon na dili makaluwas. Unsa ka reliyon na dili makaluwas? Ang pinukod ragtaw mga igsoon. Asa nabasa? Hebreo 8:1-2. Ang tinuod na simbahan ni Kristo, tunay pare na nagdingkod patiwala sa kabalang tabernakulo mga igsoon o sa kabalang tabernakulo. O ang Ginoo dili mo puyo sa simbahan o relihiyon na gipokod ragtaw mga igsoon. Nanang magkanang reliyon karon mga igsoon, tugaanan ko kamo mga igsoon, magkanang reliyon karon. Kaya naman ang relihiyon makadato mga igsoon, masayod mga igsoon. Na pa na mga magtutudlo dire, na pobre mga igsoon, except sa mga Katoliko, wala mga igsoon. Kasagaran nila mga igsoon, doon ay 10% sa ilang simbahan, maong dato din na sila mga igsoon. Wala na mga igsoon, 80 years o 70 years ang gihatag sa Ginoo nga kinabuhi na tungkaron mga igsoon. O niya, sa usa ka adlaw dili ka kasimba sa tinuod nga relihiyon mga igsoon. Maghan kay tagpangayoon sa Ginoo, pero gamay na tagpagampo. Mura na nagsama sa usa ka kumpanya mga igsoon. Dili mo suhulog dako kung gamay na kagtrabaho mga igsoon. Ingana ang Ginoo. Kung daghan kag kayod sa pagampo, pagantos,
o pagbuhat sa mayong buhat. Gantihan ka sa Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Kanya pala ita, sa 26, ingon na patay ang lawas, na walay na espiritu mangigsoon. Patay usab ang pagtuo kung walay buhat. Mabasa na ito mangigsoon, na dili na kay motor na tanig Ginoong Kristo, luwas na ta. Kasagaran na yung mangigsoon na maingon, mga tao nga, kusog mo trabaho. May ba mga igsoon? Ang tao nga focus sa trabaho o busy mga igsoon. Unsay meaning sa busy? Being under by Satan's yoke. Na under ka ni Satanas. Mo nang busy ka. Ayaw inason nga busy ka. Nga di lang ka kasimba. Kaya pwede nga sa gabi na simba mga igsoon. Ang simbahang Katoliko, tibuok adlaw dunay misa. Muabot na mga misa, alas 8 sa gabi mga igsoon. Na mga time out sa inyong trabaho. Nakasagaran mga kugihan mo trabaho. Ang ingon, motora lang kita sa Ginoo, luwas na ta. Mga tao na tapuan magsimba. Mao na tinuod mga igsoon. Kaya man, biktima po ko na mga igsoon. Na pagtuloy magaluwas. Kay kapoy majud mo simba mga igsoon sa tinoda. Sa una, kapoy yun kayo musimba, maminaw kag pare, mura kag katulgon. Ingana mga igsoon, ingana pag-antos nga ngay nimo, antuson mga igsoon, aron makasud ka sa gingarian sa langit. Kunya, napay na yung pagsupak. Diya sa Efeso 2:8, ang paborito kayo sa atong mga igsoon. Ang gingon diya sa Efeso 2:8, nga may gibasihan ni Martin Luther o amahan sa protestante mga igsoon, nagisunod karon sa tanang protestante kay pinaagi sa pagtuo na luwas. Unsa mga igsoon? Pinaagi sa pagtuo ang tao na luwas. Mao na daw pagtuo ay makaluwas. Pero masayon mga igsoon, kanang Efeso 2:8, sumpay mo basa pa doon, Jess, mga igsoon. Patay ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Ang pagtuo, gipaagi og buhat mga igsoon. Kaya naman, ang pagbuhat, inubanan sa pagtuo. Dili kay mubuhat ka na, kay wala ka nagtuo nga maayo na sa imong kalag mga igsoon. Kunya, kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. May lang paboritong bersikulo mga igsoon. Kasagaran sa mga igsoon na to, kanin nga bersikulo ang ilang paborito. Efeso 2:8. Pero inyong ingnon, tiwasag basa padong Jess, muli mag-direksyon ng mga igsoon. Wala na din ang ulo mga igsoon. Kaya naman, mabuking din na sila mga igsoon. Kaya naman, kanang 8 mga igsoon, pinaagi sa atong pagtuo na luwas ta. Pero, basa ka straight sa Diyos mga igsoon. Iwasag basa sa Diyos mga igsoon. Dili kay pagtura Diyos mga igsoon. Lakip usab ang buhay. Bawala, ikamatay na ito mga igsoon. Hukman ta sa Diyos, sumala sa atong binuhatan. Asa mabasa doy? Basahan ninyo sa 2 Corinto 5:10. Silutan ta sa atong mga sala o sa atong mga daotang binuhatan. Ang atong silot mga igsoon nagdepende sa unsay binuhatan nato kung buhi pa ta. Kunya, ang kaluwasan nga gipasabot dinhi mga igsoon, katubsanan o redemption mga igsoon sa sala sa mga tao nga ilang nahimo sa wala pa ang Ginoong Jesucristo, nagpakamatay sa cross. Kaya ba mga igsoon, diya sa Efeso 2:8, ang ipasabot ni Ginoong Jesucristo ng mga tao na katong mga tao na wala nasayod sa tinuod na simbahan, na wala pa nabuhi si Ginoong Jesucristo, sila ang istoryahan aning mga butangan. Kinitungod kay dito sa cross, gidala ni Ginoong Jesucristo ang tanang sala sa mga tao mga igsoon. Asa mabasa? 1 Pedro 2:24.
Buti pasabot na kung ang tao dili pa Kristohanon o bito kang Ginoong Jesucristo nga nagpakamatay alang sa sala sa tanang tao o nagpabunyag baluwas matubos siya sa iyang mga sala, mga igsoon. O niya, hindi na sa Bible alam mga igsoon nga ang Biblia ay tuhuan, tinuod ba dyan ang doktrina o baka ikasagaran, magang magamit ang doktrina mga igsoon, puro nagkadyungi ang ilang mga doktrina. Una, ang simbahan kay Biblia. Kaya nagsulat sa Biblia, maong katauhan sa Diyos. Simbahan mga igsoon. Nakapangutan na baka naasagikan ang Biblia. Hello? Nakapangutan na bata naasagikan ang mga Biblia sa mga laing tinuhan. Sa mga igsoon na to sa laing relihiyon. Tubagon mo na mga igsoon. Ang ilang Biblia, gikan nagyapon sa Katoliko. Maunang wala sila'y right o dili sila ngayon nga magpasabot sa Biblia kay dili mismo sila ang nagama sa Biblia mga igsoon. Kung tanawon mo sa history mga igsoon, tayo dyan ang nagama sa Biblia. Santo Papa, gitabangan pa na sa mga Katoliko ang magmugna na ng Biblia. Unya, wala bisag usa ka papel, usa ka tuldok, usa ka ink sa bulkan mga igsoon ang natampo sa atong mga igsoon sa laing reliyon ang magama lang ang Biblia mga igsoon. Mao nang Katoliko ra ang angay mga magpasabot sa Biblia. Kaya naman, kaya kung magbasa-basa sa Biblia, dili ta kasabot. Kay sama ni San Felipe, Santos ka Felipe, kauban ni Ginoong Jesucristo. Nagbasa-basa sa Biblia si San Felipe. Nagipangutanan ni Kristo. Nakasabot baka sa imong gibasa Felipe. Gitubag ni San Felipe. Wala gayon magtutundo. Kaya naman, kung magbasa Biblia mga igsoon, angay nga na ay magpasabot. Kaya pwede ang Biblia mamali o pagsabot. Kanya, ang Biblia doon ay duha. Kabay, daang tugod o bagong tugod. Ang nasulat sa daang tugod, maong katawan sa Diyos. Sa wala pag-iingon ni Ginoong Jesucristo. Ang reliyon ng mga igsoon, Budiyo. Kung sa mga Jewish mga igsoon, maong na reliyon nila Noah, nila Moses, tanang nasa Old Testament mga igsoon, ang ilang reliyon, Jewish mga igsoon, Budiyo mga igsoon. Buti pasabot, ang Biblia na ay ang Biblia butang sa simbahan. Bakon sa man ang Biblia kung wala'y simbahan nga mupudya sa tao mga igsoon nga ang gingon ni Ginoong Jesucristo ang moto o magpabunyag sa tinuod na simbahan maluwas mga igsoon. Dili mo mingon si Ginoong Jesucristo na ang magpabunyag mo bisay hasang simbahan luwas mo. Wala mingon ang ginawa ng mga igsoon. Usa ra ka simbahan ang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Wala mo kaibaw mga igsoon. Pila na reliyon karong panahon na. Balik ko na pag-usap. Naibalong mo nga pila na reliyon karong 2023. It's all about 40,000 plus ka mga reliyon. Napay planong magtukod, karon pa nagtukod, bago pa nagtukod, nagplano pa magtukod, o upa pa magtukod. Kaya naman, unsa man ang reliyon, makadato mga igsoon. Mabasa nyo sa Biblia mga igsoon. Ng reliyon, makadato. Kung nandita kita, o mga magtutudlo karon, nga, pwedeng gisiya ang salina, tungkol kay magtudlo ra. Ang naibawan na ng mga igsoon, na mga magtutudlo, mga pobre mga igsoon, mga santos mga igsoon. Magkilinas, maglakaw, ug taas nga, kasada mga igsoon, lugar.
aron magsangyaw ng mga igsoon. Mo na mga igsoon. As I said na mga igsoon, baliko na mga igsoon. Nganong maghang reliyon karon? Kaya ang reliyon karon makadato. Kaya nga pala sila mga doktrina na ginapasunod sa ilang mga membro. Na sila na pinasayod mga igsoon. Kung ako po, mag-unsa man ang Biblia kung wala'y simbahan, as I said, nabubunyag sa tao o sa gingingon ni Ginoong Jesucristo, ang magpabunyag sa tinuod na simbahan, maluwas. Kinsa na lang tao nga dili magpabunyag sa usa ka reliyon, dili kayo maluwas. Mga igsoon, mao na gingon diya sa Biblia mga igsoon, patay ang atong pagtuo kung wala tay buhat. Unsa man ang bunyag? Buhat mga igsoon. Mao na unang sakramento sa simbahan mga igsoon. Sa simbahang Katoliko, pabunyag ka. Kaya naman, unsa man ang bunyag? Gihigduhan ang atong mga sala. Unsa mang sala? Nga bata pa manadoy. Salang panunundod. O sala nga nagsunod sa atong kinaunang ginikanan. O kaliwat nga mga sala. O gitawag na to, original sin. Tinuod, branded na sala, mga igsoon. Na nagsunod sa kaugatan sa tao, hangtod sa kanang katawan, mga igsoon. Kaya naman, ang atong magkakinunang ginikanan, mga igsoon, nga si Adan o si Eva, nakasala man, mga igsoon, mautoy lang sala, nakabot na to, hangtod karon. Mao na si kitawag na heritage sin, mga igsoon. Ang Biblia mga igsoon, mga kasaysayan sa katawan sa Diyos, sa mga pagtulunan sa Diyos na sulat. Kasagaran sa mga laik reliyon mga igsoon, mga laik tinuan, mga igsoon na ito mga igsoon. Allergy kayo Kristo eh. Sa tinuan ka mga igsoon. Allergy kayo mga history, mga laik reliyon, ito naman. Sa Isaias. Unsa may na ang history. Ang history mga igsoon, magpudlo nimo. Unsay nahitabo sa kalibutan. Unya kung ilan ang sakyan ng history mga igsoon, booking ang ilang simbahan. Manang allergy kayo sila, history mga igsoon. Maurang Biblia rin tuhuan, wala history. Kaya naman, mabuking tanang mga igsoon. Larang prangka nga pagka-historya. Di sila mo to hug history. Kaya naman, ganong Biblia na. Kaya ang Biblia, walay gate. Walay gate na kanusa na tukod ang ilang simbahan dira. Pero kung dirita sa history mga igsoon, maibawan na to asa nagikan o kanusa na tukod ang ilang mga simbahan. O kusapod, kung maingon sila, nga di sila mo to history, Bible history po mga igsoon. Ang Biblia kasaysayan sad nga dira gisulat ang mga pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Alam ka na to ang mga Kristiyanos. Natawag ba ang tanang tao ang Kristiyanos? Unsa pagkatawag ang tao ang Kristiyanos? Kung kita binunyagan o nagkinabuhing balaan. O balik ko lang pag-usap mga igsoon. Kaya doon na pa yung mga laing mga wali. Nagawa na itong chance na magpaambit sa ilang mga mensahe sa Diyos, mga igsoon. Balik ko lang pag-usap. Ang reliyon makaluwas. Kaya sa mga word na makaluwas. Instrumento. Unsa man ang instrumento. Gigamit sa Ginoo aron maluwas sa mga igsoon. O kato si Adonis Piamago nagaingon. Mahimo na kang tinuod na Kristiyanos. Kung ikaw dako kang pagantos. O dagang salamat kung mayong hapon kaninyong tanong. Dagang salamat, Brad Adonis, sa imong tema may tungod sa relihiyon makaisunan. Bitaw, ang relihiyon makaluwas, yun na, kay kung sa may kapusranan o natukod si Kristo relihiyon, di makaluwas, kung makaluwas, yun na. Hindi, makaluwas ka itong tinukod o tao na relihiyon. Ada sa Salmo 121, ang balay nga tinukod tao, walay kapuslanan. Muna, may pulos ba? Dos, one Diyos may bukod muna magkaisunan. So, ang sunod na mutima magkaisunan si Bro Judel
sa iyang tema nga larawan na kaigsunan nato paminawon si Brother Judel. Daghan kayo salamat Brother Paul sa imong introduction kabahin sa among topic. And karon adlaw kanang pasalamat kita sa Dios kay aniya kita karon aron na magtapok kita o maminaw sa iyang mga doktrina kabahin sa simbahan. O ako po usab ang akong topic nako ay tungod sa image. Sa Bisaya pa larawan. Anong larawan na ako yung topic? Importante ba na o dili? Sa tubag, importante na atong i-mention, atong ituon na to ning larawan. Kasagaran sa mga lain tinuan karon na mo programado ang umagimo kay kag larawan sa imong higugman nimo, gitabla na gihimong nimo og Dios-Diosan. Mo na ang ilang pagtulunan. Mo na makaison ko ni Kristo, dapat nato masabtan kung unsay kahulugan sa larawan, unsay kani buhat, unsay kani gamiton sa larawan, ug unsaon kini aron na gamit nato sa atong pang-religious nya binuhatan. Okay. So, kanang kaning larawan sa iso sumala sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2131, basing itself on the mystery of the incarnate Word, the seven Council of at Nicaea, 787, justified against the iconoclasts, the veneration of icons of Christ, but also of the Mother of God, the angels, and all the saints, by becoming incarnate, the Son of God, introducing a new economy of image. Sa Bisaya pa na, binasi mismo sa misteryo sa pagkatao sa pulong na mao ang atong Ginoong Jesucristo, ang ikapito na pangkinatibuk-an tigong sa Nicaea. Nagpatinaw batok sa mga tigpasipala sa mga larawan ni Ginoong Hesus. Apan ingon usab inahan sa Dios na mao ang atong inahan nato na matabang nato sa kapunay na mao si Santa Maria, sa mga anghel o sa mga santos. Pinagi sa pagpagkatao ang anak sa Dios, nagduso sa usa ka bag-ong pagdumala sa mga larawan. So, ang meaning sa economy makasun ko ni Kristo is original pa na gikan kini sa Grego na ang gitawag nila na oikonomiya, literally means management. Unya ang etymology pod gikan sa pulong larawan mao ang Grego nga pulong ikon. Sa Latin pa na imago, sa English image or icon. Karon naakoy ka na share ninyo sa pinaka-paboritong verse sa mga lain tinuhan. Una, Exodo 23:5. O ang pinaka-paboritong bersikulo sa atong mga kaisunan to mga lain tinuhan. So, nasumpaki sa atong larawan sa atong Ginoong Jesucristo. Paminaw niya, ayaw pagbuton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios og larawan sa bisag unsa dito sa langit. Dini sa yuta man, sa tubig o ilalom sa yuta, ayaw pagyukbo sa bisag unsang Dios nang isimba niini. Kay ako ang Dios na imong Dios o abuhuan ako. So, bahit po sa question diri, wala yung mabasa sa Biblia nga ang Dios ni sugod diha nga ayaw paghimo mga santos kay musilos ko. Wala yung ingon. Ang ingon sa atong Dios Amahan, nya ayaw ninyo himuon og Dios og larawan sa bisag unsa na wala na kailan nila. Ang pangutana nini,
asa nga mabasa sa Biblia na letra po letra nga isugo sa Ginoo nga ayaw ninyo buhata mga noun sa atong mga balaan nga icons o image o kuan po diya sa Deuteronomio 4:16 to 17 pareha na po na sa kuan iksuto nga ayaw ninyo paghimuon og kanang ayaw paghimuon og Dios gikan sa yuta gikan sa langit ug bisag unsa pa ng mga sa kasa ng lugar mao po na ang tiyapon sa akong pangutana kay kanang Exodo 23:5 o Deuteronomio 4:16 to 17 mao-maora na sila gisugo sa Ginoo na ayaw pagbuhat og Dios apan wala nagiingon ang atong Ginoo nga ayaw ninyo buhata ang mga santos literal pero ana gyud ninyo mahug ang Dios kung imong isimba ang usa ka butang ni imong Dios. Sumala sa mga sa storya sa Biblia nga ang mga Israelita nga himong natimbaka o gihimo nila Dios na mao ang ilang Dios. Mao na bitaw illogic pa na kanang imong giingon kanang giingon ka sa imong uyab nimo nga you are my everything my love kanang maingon kag everything nahuglan na sa imong pagka-idolatry kaya everything kaya kung maingon kag everything tanan niya makaya niya tanan pero makaya ba niya buhaton sa paghimo sa kalibutan kaya tao naman ang imong giangayan o tao mo usab ka mao na nga kung makaingon ginig ka you are my everything that is the idolatry kung imong kiningiingon o imong gipropaklamal na imong giangayan siya ang akong everything mao na logic unya kay mo simang na punta sila sa duha ka paboritong bersikulo ana gid sila mabalin sa Salmo usa ka gatos 15 4 nga to sa 5 nya kaninda mga libuto di kasimot di ka takaon di ka tilaw di ka makakita di ka tungog kay mga butang na sila for your information butang naman na sila apan nanon nag-atubang man ni mag-ampo diha kay puhi man sila sumala sa ilang espiritu wala sa ilang lawas nga gidugta diya sa yuta. Mao bitaw nagiingon ni Jesus Christ diha nga ayaw kadbuki ang mupatay sa imong lawas apan kahaglugin nimo ang kalag mupatay diha sa impierno. Mao na bitaw kami mga Katoliko nagampo mami sa mga balaan tao kay aron unta na matabangan kami o sila mo'y papus sa among pag-ampo. Pero kayo man na sila nga bro kanang mo gumakatoliko magot kay mga pagano kay si simba Dios nakatubok ko kanang ilang gihisimba nila si Santa Maria may imong Dios. Ang pangutana asa man ka nakatubok ang kami mga Katoliko miingon og Santa Maria Dios kanamo kaluyi kami makasasala. Ikatubang pangutana asa man ka nakatumukan ng mga tekstuha, asa man ka nakatumukan ng mga imong istimoana nga kanang amahan na mo nasa mga bato. Wala. Ay makaingon ko wala. Kay kami mga Katoliko nagsimba may sa tinuod sa Dios. Pinaagi sa iyang instrumento. Wala na mo gihug na mo nga Dios wala na mo gihug na mo ang kadtong mga icons ni Mary isip nga Dios kundi girespeto nga namo na sila. Mabitaw na diya sa Deuteronomio kanon nga Biblia nga kung mo respeto ka sa mga balagutan mahimo kang balaan. O nga respetuhan po nato ni kani mga balagutan kung imong kini i-apuso magkabaan po kas Ginoo
Unya, moingon dahil ng mga protestante, o tanawa, karo kayo ng mga katoliko, ang ipasabot, anak kay agila, mga ributo, dili makakita, dili makadungo, dili makaihap, dili po makalakaw, dili makasimok tungod sa mao mga naisulat diya sa Biblia, nga wala masabti sa ubang mga katoliko, nga ilang gituis sa mga protestante. Daghan sa mga katoliko ang biya sa simbahan katoliko. Oh, kita nyo, mao na nga kita mga katoliko mas maayo pa nato nga magbasa tag Biblia, pero be careful when you read the Bible, kay ang kasagaran sa mga pulong na diya sa Biblia mahimon makatuis na ninyo kung imong i-force ninyo na pagsabot na waka kasabot sa mga word niya na. Mao na kato mga gaisunan to katoliko ni biya sa simbahan katoliko kay wa sila kasabot. Kay ngano wa sila kasabot? Una, giwalihan sila sa lain-lain relihiyon na diha po na sa Exodo 23 niya. Once kani ang kanang inosente nga katoliko makadungan na besikula, makonsensya na sila, umingon na sila, no? Kung simba magagbaptog kahoy, no? Oh, ngunit akong problema diha. Pero, ang among advice namo, ya kaninyo, pagbasa, kalingan nyo mo magbasa Biblia, o kalingan ninyo kanang pagtanaw sa mga Catholic doctrine. Nga, for example, anang punto, mga find the truth, or di ba ka na makasalang Krisyano, kana mga Catholic website, anak yun mo makita ang katubagan sa imong pangutana. O sa may itubag na tuwani sa mga lahi tinuhan, sayot po kay diyan sa balaang kasulatan ng Biblia, ato may baluan nga gipadayag sa Dios na dunay mga larawan na dili supot siya kabubuton o. Mismo gani ang mga lain relihiyon, wa gani sila mutukan sila mga membro nga aduna baday gisugos sa Ginoo nga paghimog larawan. Wala. Every time, wala. Kaya ako sa una, sa diha pa ko na simba ko sa lain tinuhan, wa sila din nagibasahan ang Exodo 25 kato sa 18 ko 22. Wagid sila mapasa kay nga naman nakita man nila ang kamatuoran. Na mismo gani ang Old Testament gisugod na sa Ginoo diha sa mga balaan alagad niya nga paghimo mo og mga larawan nya balaan sama sa anghel, sama sa mga balantao nya nisunod sa mga commandments sa atong Ginoo. Mo na gyud ang gialaw sa Ginoo na paghimo mo kana mga balaang tao o mga anghel. Kaya kaya Ginoo nakailangan nila tungod sila mga mayong binuhatan na ilang gisunod. Unya ani po sa mga Diyos. Kasagaran po sa mga lain relihiyon, pumuingon po sila nga kana si Santa Maria, si San Rafael, si San Miguel, o mga larawan sa mga kanang anghel, mga Diyos-Diyusan, wala mabasa sa Biblia. Kaya ang Biblia, nabasa man niya ang giingon sa Ginoo, bawal maghimog larawan sa mga anghel ug sa mga santos. Pangutana sa mga latinuhan, asa mabasa sa Biblia, nga letra po letra, nga ang Diyos niingon na bawal maghimo og mga balaan butang o mga balaan nga sculptures. Wagid sila mabasa o unya, ikaduha, asa man ang mga Diyos na gimension sa Biblia. Kitsa man na sila. Di po sila makatubag. Kay musakpan lagi. Unya, ang kaning mga Diyos mga kaisunan po ni Kristo, mupasag ang kaning mga Diyos mga kaisunan po ni Kristo,
kanang magkalaylahi gid sila Dios. Gawas kung ang makalaylahi kontinente aduna gid sila kanang Dios na ikaw galingon Dios sa ilang kaugalingon in every part of the continent. So mara sa Salmo 96 verse 5 nya basa. Salmo chapter 96 verse 5. Ang mga ang mga Diyos-Diyos sa upan mga nasod, mga Diyos-Diyos lamang ang apan ng Ginoo mao'y nagbuhat sa kalangitan. O ang mga Diyos-Diyos kani di ka man sa every different continent. Baka pantay mo ang kanang sa unang panahon ang Diyos nato anito ang Diyos. Unya, ang Diyos pud sa China o sa Southeast Asia na mga Buddha o Guyana. At ang Diyos sa mga pagano sa una, napot sila sa si dimensionog kanang pangalan ng Zeus diya sa Greece. O, kanang mga Diyos-Diyosan, mga kaison ko ni Kristo. Every part of the continent, every different people at puyo sa kontinente, giproklaman nila na wala gyud na gitudlo sa simbahan Katoliko nga ang kanang wala gitudlo sa simbahan Katoliko nga ang kaning na dapat nato kanang sibahon nato ang mga Dios nato sa atong mga ninuno to sa una wala gyud giingon ang simbahan Katoliko diha. Unya sa wala pa si Ginoo Jesucristo na pagkatao sa atong diri sa kalibutan, ang mga Hudyo na ulipon po sa mga Egyptianon o dihapot kay dihapot ulipon man sila sa Egyptianon. Daghan ang mga Hudyo na nahawa sa ilang pagka-Judaism kay kanang tungod po kay nawat-an sila sa paglaom na wala ni seed nila kanila sa Egyptianon. Mao na bitaw nabalhin sila sa relihiyon sa mga Egyptianon kay wala man sila nasalig sa paglaom sa Dios na araw unta na muluwas sila ngadto sa kaulipon sa Egyptianos. Diya sa mabasa sa Exodus 3:7. O uban pa mga Judeo nagalgal o nadala sa pagsimba o Diyos sama to ganina nga sama sa mga Hudyo nga na nabiya sila pagka-Hudyo kay kanang nagalgal po sila o nadala po sa nagsimba sa mga Diyos. It could be nga kanang sila giasawa kay Tuano o mga pagano yana mo na nga diya sa unang hari 11 nga gimo niya kini kay sa likway man ni Solomon. Dili pa ang tanan o Diyo na nabiya nini. Basta po si Solomon kay nabiya man siya sa iyang pagkahudyo o nisimba siya sa tulog ka may popular nga Diyos-Diyosan sa karang panahon o mga Diyos-Diyosan po niya o sa mga Diyos-Diyosan na wala na daga-daga pa yung gisimba ni Solomon. Kabilang nito si Astaroth, si Gamos, si Moloch. Kana silang tulo mo pa pinaka-popular ng Diyos-Diyosan sa una. Mo mao'y gisimba ni Solomon sa pagkauman ni Mia siya sa iyang pagka-Judaismo. Mo na ang tinog ng mga Diyos-Diyosan. Kaya ba mo usanay kasi mga Diyos-Diyosan kanawala na kaila ni Jesucristo. Kanawala na kaila sa Diyos. Apan kanang mga butang, kanang mga balaan, kanang mga sculpture ni San Rafael, ni San Miguel o ni Santa Maria. Dialog kini sa Dios kay ang Ginoo nakailaman nila. Mo na nga
ang kanang mga Diyos wala na kaila sa tong Ginoo apan ang kanang mga dili Diyos tas kanang tas deserve sila sa matuod nga Dios, dili gid siya matawag og Diyos. Unya nausab sa libro sa mga hari isay-isay nga ang mga uban mga Hudiyo nasimba kang Baal. Napoy ubang mga Hudiyo nisimba kang Baal. Napoy sa sumala sa Pablo nga diha sa Roma 11:4 nga kana si Baal usa siya ka Diyos nagisamba sa mga Hudiyo sa una. Ang kanang mga Diyos gibuhatan sa ubang mga Hudiyo o mga larawan sa 2 Makabeo 12:4. O tungod usab sa paganggal sa ubang mga Hudiyo sa pagbatong Diyos, nagpabuhat sila og larawan sa nating baka. Aron ila si bahon ingon na Dios diya sa Exodo 32:1-4. Matawag yun nimo nga Diyos ang mga butang kung imong kining ihada nimo kaugaling sa usa ka butang na imong giprograma na kaning wheelchair mo niya kung Dios. Sama ragod na kanang kanabitong nakay ka nang giangayan karon unya imong ginigiprograma na siya ang akong everything. Siya ang akong kanang kalibutan, siya ang akong forever. So mo pasabot na mahong na gyud ang idolatry gawas kung imong kining gisimba gihimong nimong Dios ang imong giangayan o usa ka butang kudyana. O dili po sa pagsimba sa mga Diyos, kung dili sa pagkahakop usab sa tao sa usa ka pagi sa pagsimba ang Diyos. Diya sa Efeso 5:5 o sa Colosas 3:5. Dili po sa giangayan na imong gisimba nimo bilang Dios, kundi pinaagi sa sala. Kana atong gibuhat nato mga kalawayan, mga pangpagarbuso o pagpakasala. Mao ang kanang makasa nato sa Ginoo kay gisimba nato ang sala. Once ka mo simba ka sa sala, tabla na kagisimba nimo si Satanas, pinagi sa imong sala ni imong gibuhat. Una-unahan na dili usa ka sala lamang, kundi pito gyud ka sala nga atong nahibaw sama sa anger o wrath, greed, kalaog, lust, kalawayan, ni kasina ka na bito mong ipog ka sa mga butang nindot. Gluttony, kanang sige kagkaon og daghan, sige kagkaon daghan nya busog na ka. Unya sa tusa. Kasina. Kanang kuan, Garbo, pride, kasuko, kanang pride, kanang sobrang pagarbuso gumikan kay nangampog ka nga dagang ka kwarta, brightod ka. Mo na ang kanang state of pride. Tapol, ikapito, sloth, katapol. Kanabitaw sige kaglikad sa imong danan na musilpon ka tas wa hindi mo mahitumanon nimo og kanang mga binuhat sa bahay. Mao na ang tawag og sloth. Be careful kay kani sala mo kaning sin of the lust, kalawayan, sin of pride, o bisag pag city kabuk ka sa bantay ninyo kay kung once ganing na mabuhat mo anang pito ka sala, tabla ninyo gisimba si Satanas o iyang mga alagad. Kana bitong mo na ang Diyos nato karon kanang gisimba nato ang sala. Ang common na gisimba nato sa sala kanang kalawayan ba ya? Magbantay gyud ana kay kanang
kanang magbuhatag ka ng mga sa naay silot na gihatag sa Ginoo diha kanato. O busa aron dili ta magpasimba o sa Dios o sa sala, di kaya din nato ang pagkahakog. Mo na nga di kaya nato ang di kaya nato ni kani mga pito kas sa na mo'y magka-impierno to. Dapat atong inumduman nagingon ni Kristo, mas bulahan ang pagkahatag kaysa madawat, mas bulahan pagka mapaubos kaysa magpatas, mas bulahan ang maluluyon kaysa dili maluluyon. Diya sa buhat 20:33 o basahin niyo na sa New Testament niya naagi mabasa nga bulahan ang kato mapadawdaw nga. And then, ay ka sa larawan o ribotos mga santos. Ang mga larawan na gitubot sa Ginoo, mga larawan na balahan o santos. At ato kining masabta na kani mga Diyos wala nakailas sa Ginoo o kani mga dili Diyos mo niya mga balaan na gitubot sa na mga balaan na sunod sa balaan kasulatan mao na ang gitawag nga mao na ang mga nakailas sa Dios. Lahi ang Diyos, lahi ang balaan. Kay ang balaan mauna ang mga amigo o nakaila sa atong Ginoo Kristo. Sama sa Exodo 25:18-22 niya ang atong Ginoo isugo ka Moises na paghimo ka ng duha ka kirubin sa isig ka kilid niya. Sama po ta nagihulga po ang mga Israelita sa has mo nagisugo sa Ginoo sa Numeros 21:8 nga paghimo Moises paghimo usa ka has nga bronse o buwas kining matan-aw kana maayo ang tanan, maayo ang mga tao. Mo na nagpaka-typology ang kanang diha sa Numeros 21:8 o sa New Testament niya ang cross maoy kanang kaluwasan nato o makaluwas nato. Daghan bitaw mga reliyon di sila ganahan musud og cross kay makaingon man sila Dios-Diosan. Di po sila ganahan na makasuot sila og kanang rosaryo nga adunay cross kay di pa sila ganahan sa rosaryo. Mo na nga makasuot ni Kristo nya kung makakita din ka sa usa ka tawo nga di ganahan og cross, iya na sayawa. Pagbantay mo na. Kay kasagaran sa kanang panahon na daghan ang mga politiko na ilang gitangtang og cross because of the religious issues. Unya, o dili lang kay Dios sa pabuhat og larawan sa bitin, ay sa larawan sa kirubin o kanang bitin nga bronze, napod ang mga larawan na gipabutangan sa sulod sa iyang templo o sa sulod sa iyang templo diha sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 19. Ang diya sa palay sa Dios diya sa 23:21 mao ang mga templo na gipabutangan sa Dios sa mga larawan. Buot pasabot na dili lamang ang Dios na pabuhat og mga larawan, nagbaton pagayod siya og larawan. Dili pud kay kirubin lamang ang kinulit sa sud sa templo kundi adunay mga balaan ng butang, mga palmera o uban pang mga balaan butang na gikinulit diha sa templo sa Ginoo. Unya last na ko ni kay namon to. Sumala sa sulat ni Propeta Malakias nga mabasa nato sa Malakias 2:11 og tungod kay templo gimahalan ng Dios busa dili siya motubo tubutan na kini og Dios. O mismo ang Ginoo nahigugma sa iyang templo kung adunay kinulit nga mga balaan larawan sama sa anghel, sama sa balaan tao, sama sa mga palmero uban pa apan wala niya gihigugma sa Ginoo ang katong mga templo na walay larawan gawas ko ang ilang simbahan gitukuran og kanang rice mill.
Kasagaran sa mga reliyon karon, ang ilang simbahan wala gyud sila larawan, pero ang ilang simbahan nila kasagaran muraw ka ng simbahan na gitukuran sa office, ang ilang simbahan muraw kadak-asa ka na bodega sa alturas. Muna ang example sa atong example na diya sa Malakias 2:11 nya wa gigugma ang Dios gawas ko makakita siya sa templo nga wala igitulitan og mga balaan. O mo ra lang akong bersikulo nga akong gihatag diya kaninyo kay nagam mawali man ron. So pwede na. Ikaw ba? Pasensya guys. Mao na nga mga Kristiyan ko ni Kristo kung pasabot niya ang mga larawan sa sunod sa templo o yun sa kabubutan sa Diyos. Wala yun iingon ang Diyos niya kayo ninyo pagbuhat o pangatanan larawan kay kanang kumabuhat kag larawan tabra nagbuhat ka o laing Diyos. Wala yun iingon ang ginawa na. Ang gipasabot na dili ganahan ang Ginoo na maghimog kag kanang gimog larawan kanang wala nakaila kaniya kanang mga larawan na ihimo nila Diyos dili sa Astaroth Moloch lamang kung dili pod sa ilang giidolo or mga sala na ilang gihimo. If naana mo ang mga salaan na isimba ninyo ang sala, isimba ninyo mga kalayla, kayo mga Diyos ninyo, marpa na lang iundangin ninyo na. And that is the sin against God, and that is the idolatry against God. Unya, dugang pa na, o paong ka na ngano ang katawan sa Diyos, tunay mga larawan ributos sa mga santos. Noon na nga nihigugma yun ang Diyos kung makakita siya sa templo nga adunay gikunilitan og larawan. Mano may gihigugma sa Diyos na gikulit ang mga larawan sa mga balantao, sa mga anghel. Kaya mo man na iyang perfect creation. Kita mga pinanggaman kita sa Diyos. Bisa makasasata. Mano kita, himo kita o mga nindot nga larawan. Kaya igugma kita sa Diyos. Makay mo may mga lalim tinuhan nga, kanang, di ganahan o larawan mga brother, kay kanang, di ganahan mo larawan brother, kay kanang supak mo ka sa Diyos. Ang pumutana, imong now, larawan man na sa Ginoo, imong kinisupakon. Kanang maingon ka o kanang mautugnaw kay insecure to. Wa ka nasalig sa imong perfect creation ni God. Kung na makusyon ko ni Kristo, ayaw ninyo reklamuha nga ang inyong mga larawan. Kita, we are the image. All of this world are image. All of this universe, all of this creation are God's image. We don't need to hate. We just have to love ourselves. We just have to love usay creation sa Ginoo. Kung dili niyo gigugmaon ang inyong ang mga larawan sa mga santos, ug larawan si mapabalingon tabla na kang isupak nimo ang Ginoo. Unya tugan pa ang larawan nahulagway kini sa Dios, nahulagway sa Dios sa iyang pagpabuhat og ribulto sa piti nga gitumbaga aron pag-ayos sa tao ug napaakan og pitin. Na sa Números 21:7. Pero adunay paralel ana, adunay typology ana. Kay diya sa Juan 3:14. Si Gidong Isus ingon nag-iisa ni Moises dito sa kamingawon ang biting at tumbaga nga gibutang utugon
ang anak sa tao kinahanglan na isa usab aron ang tanan na moto kaniya makabuhat, makabaton o kinabuhi walay katapusan. Sama sa mga kauban ni Moises. Amen. Sama sa kauban ni Moises na kung iyang himuon niya ang kanang bitin nga bronze na ipakita niya sa tanang tao, muluwas sila sa kasakit. Apan tumatan-aw kita sa crucifix ni Jesus Christ, napako sa cross para pasaylo na itong mga sala, makabuhat kita o maayong kinabuhi walay katapusan. Muna na mga relihiyon karon, di sila ganahan na makita sila crucifix, kay allergic sila ni Jesus Christ, ni Pagos sa cross. Kitang tanan, we are, ipasan nato ang cross ni Kristo. Dili ako, kundi kitang tanan. Because ang gingon ni Isu Kristo, kung buot kang musunod sa ganako, pasana ang imong cross, o musunod ganako. Mauna kita, mga Kristiyano, nga atong gipasan ang atong cross para sa atong Ginoong Kristo. O katong mga tao nga dili ganahan mo tan-aw sa gipasan ni Jesus Christ sa cross, timaan na sila nga they are the children of Satan. If wala mo'y cross, wala mo'y cross, naraman sa cross ng gitupas sa atong Ginoong Kristo, you are, if you hate it, you are not embrace Jesus Christ. Mao bito nakita mga Katoliko, ngano man na aduna may kitay cross nagipasan ni Jesus, na aduna may kanang crucifix or cross na si Jesus Christ gipasan siyang cross. We are embracing Jesus Christ. Mano ang mga relihiyon na wala sila cross, apang walay Jesus Christ na pasan nila, they do not accept Jesus Christ gipasan diha sa cross. Ang tinuod niya cross, ang tinuod na larawan sa cross, aduna gipasan. Sama na po na gipasan ni Moises ang usa ka bronze nga bitin. Ugon niya, mao ka na nga anong ang mga Katolikong Kristiyano dunay ripoto ni Jesus Christ. O sa lain pa siya, o sa lain pahin, ang ripoto sa bitin, kumbaga nagibutang sa tukon, nagibasihan sa mabutika, aron simbolo, nga tanang tambal na ilang gibaliga, makaayon, mula na kasagaran sa mga medikal, aduna po'y ka ng cross, aduna po'y bitin, nagikuha ng cross, that is the symbol of health, in medical health, mo ni simbolo. If wala tayo simbolo sa cross, sa simbahan na to, wala yun. Dili kita kagayan ni Kristo. Kung adunay usa ka templo nga adunay cross sa atubangan sa likod, mao kanang templo mao ang tag-iya ni Kristo. So katong mga tao nga nagsimba, katong mga tao nga nasimba sa kalayon na walay cross, hala, hunahunaan ninyo. That is your own. We are not force you. That is your own if you want to live or not. If hindi ka mo yanani mo. Because God gives you whatever you want. Maimpirno man o may langit. So, dili sa kutaman kay adughan daghan ni mato, daghan ko na kauban ng muto ni. So, hinahon pod na sa kapunay sana masabtan ang among pagtulungan gikan sa Ginoo ug sa iyang patuod nga simbahan. Daghang salamat po, maayong hapon kanyang tanan. Ay, ikaw rin, sino? Ikaw rin, sino? Tabugon ko eh. Okay, ngayong hapon ay suong pilihan ni Kristo. So, sabi nga ko pa karon shout out sa mga taga-Valencia, no? Salamat sa Ginoo niabot na nilapita. Isang yaw ang mayong balita na tungod sa alwasa. Kung akong topic karon may tungod kini ni Santa Maria kanunay ulay kay mauni ang kanunay supakon sa mga laing pagtuo, ha?
igsuon nga dili Katoliko. So ang panudlo sa Santa Iglesia, ang Santa Iglesia nagtudlo nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay sa wala pa siya manganak sa iyang pagpanganak ug human sa iyang pagpanganak kang Hesus ug nga si Hesus mao ang bugtong anak ni Santa Maria. Niya kay kini mga laing tinuuhan ang supak ng gidani. Ang una nilang supak, ingon sila, dili tinuod nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay tungod kay ang kasulatan nagisgot og mga igsuon ni Hesus. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Nga mabasa sa Marcos 6:3, samtang nakigsulti pa si Hesus sa mga tao, niabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Mateo 12:46, nagtigom aron mag-ampo kanunay uban sa mga babayi ug ni Maria nga inahan ni Hesus ug sa igsuon nga lalaki ni Hesus. Buhat 1:14. So mao niya ang gamiton sa laing tinuhan aron iatake sa ilang pagsupak yun, no? Nga dili tinuod kuno nga ulay si Santa Maria. So ato ni tubagon. Ang tubag ini si Santa Maria nagpabiling gayud nga ulay sumala sa gitagna sa kasulatan. Nag-ingon diri sa Isaiah 7:14. Ania karon ang usa ka ulay manangkon ug manganak ug usa ka anak nga lalaki ug ang iyang ngalan pagkatawgon og Emmanuel. Ang katumangan ini mao si Maria. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, ang usa ka ulay magmagdos ug manganak og lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Mateo kapitulo 1:23. Lain tabna ni gisbutan ni propeta Ezekiel, kining putahana masinilhang ug dili na Dios pag-ablihan pa. Di may lain pang muagi nining maong pultahan. Tungod kay ang Diyos sa Israel, miagi man nining pultahana. Ezekiel 44:2. Kining Diyos sa Israel na mo ni mauang Diyos nga muluwas sa iyang katawhan. Dahil nato ang Ginoo ang Diyos sa Israel. Kay mianhi siya ang pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila kagawasan. Lucas 1:68. Ug siya mao si Kristo. Kay karong gabi una na tawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. Ang Kristo nga Ginoo. Mabasa sa Lucas 2:11. Ug ang putahan nga giagian ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan mao ang pag-uangkan ni Santa Maria. Ug sumala sa tagna ini pagasidha na nagpasabot nga wala kay laing matawo diha kaniya. Ang putahan nagkahulugan usab kini og taguangkan sa babayi. Ug gisinhan sa Ginoo ang mga putahan sa bangay ni Abimelech. Mabasa sa Genesis 20:17 ngadto sa 19. Kuni nga klaro kayo. At kanila pagsupak na si Maria dili na ulay kay nanganak layo ni Jesus. Mo gid ilahang number 1 sa pagsupak nila kay naalagi ko na yung mabasa nga yung mga igsuon. Nya klaro man kayo nga giingon nga bugtong. Ano sa ng bugtong dahil? Ay mga igsuon. Muli klaro ba nga tingatan yung mga laing mga sikta ba kay mingon sila nga sa'yo pong mga Katoliko kay ano yung tutlo? Bugtong. Nakanak ko. Bugtong anak. Nya naman lagi babasa nga yung mga igsuon. Yung sa bugtong sa inyo aday, maaday mga manghot. Nasayok din, no? Hindi ka naman supak ano ito, mga igsuon ng mga di Katoliko. Yun sila. Wala ilabtin yung si Maria, hantod nga nanganak kang Jesus. Mabasa na sa Mateo, kapitulo 1:25. Busa masabot, kasabihan na tao na si Jesus, doon na nahitabo alit ni Maria o ni Jose. Sama nga ang anghel, mingon nga ni Zacarias, dili ka makasulti hantod na matawo ang bata o sabihan na tawo na si Buwan, nakasulti na iyang amahan. Mabasa sa Lucas 1:20,
ug sa 64. Nauna po na ilang supak. Kay mabasa man nga kuan ko no. Wala ilang tinuse antod nga nanganak ang Hesus. Ang ilang pagsabot nini, nga human na mga anak ni Hesus, dilagtan na ni Jose. Kasi pagtuon ninyong Jose, manyakis nga muhilabot yun. Na si Maria, gipili man sa Ginoo nga mga anak sa iyang bugtong anak, no? Namang muluwas sa kalibutan. So wala buling si Maria sa sala, no? Ang Ginoo ay nagpili niya ilang yung makasagwang si Maria kay lagi ko no, tao lang, no? Nakakong tubakan kaya nag-isgot mo sila ng igsuo, no? Ang pulong nga Delphos sa Grego nga gihubad ngadto sa Binisaya ug igsuon ang kahulugan. Gigamit kini nga dunay lapad nga kahulugan ug dili kanunay nga sabton nga igsuon sa unod. Gigamit usab kini pagpasabot sa mga paryente ug igagaw. So dili pa sa pagasabton nga igsuon sa unod. Pananglit si Abraham, mitawag sa iyang pagumangkon nga silot o igsuon nga mabasa sa Genesis 14, versículo 14. Si Jacob mitawag o igsuon sa iyang uyuan nga si Laban, mabasa sa Genesis 29:15. Mahimo sab ang paggamit nini nga ang gipasabot mga kadugo o kaliwat. Ayaw ninyo likayi ang taga-Idumya, kay inyo silang igsuon. Lalo kayo nga dili igsuon sa unod. Kundi kaliwat, English go tere, kadugo, kaliwat. Si David niingon, ini sila unod sa akong unod, o bukog sa akong bukog. Kini sila akong mga igsuon. Mabasa sa 2 Samuel, kapitulo 19, 11-12. Gigamit usab kini tali sa suod nga managigala. Si Hira niingon kang Solomon, igsuon ko. Unsa gud kining mga lungsod nga imong gihatag kanako. Itawag sa niya igsuon. Pero dili igsuon sa unod. Klaro kayo. Niya sa uno kapitulo 9:13, si David niingon kang Jonathan, nabuol ako pagayo kanimo, igsuon kong Jonathan. Gitawag ako na igsuon, pero dili igsuon sa unod. Igsuon sa pagtuon no di klaro. 2 Samuel 1:26. Yan nato nang mabasa no? Sa 2 Samuel kapitulo 1 versículo 26. Nagya sa bagong tugon, gigamit kini pagpasabot sa mga igsuon sa pagtuo. Lalo na gini. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila na iyang mga igsuon. Igsuon sa pagtuo, perting klaro ha, igsuon sa unod. Na kini mga lay pagtuo kay ilang may ipugos na naigsuon si Hesus. Nga, gamit din sila ng versikulo Lucas 2:7, nga sila si Hesus gitawag og panganay ni Maria. Busa ang sabot nato nga doon lagi mga manghod nga misungod ni Hesus nga panganay mga anak sa panagtiayon ni Maria ug Jose. Ano na ilang mga supak-supak. Nya, ang atong tubag ni kini-ingon nga mga igsuon ni Hesus, dili mga anak ni Santa Maria, kundi mga anak sa laing ginikanan. Kung kini-ingon nga mga igsuon ni Hesus, mga anak pa ni Santa Maria, ang ilang tang amahan na si San Jose. Apan atong makita nga ang ilang amahan, dili si San Jose. Dahil sa Biblia, dunay duha lamang ka Santiago nga gisgutan. Ang unang Santiago, igsuon ni Juan nga anak ni Zebedeo. Mabasa sa Mateo kapitulo 10, 2-3, no? Ang lain Santiago, giingon ni Jose, mga anak ni Alfeo, igsuon nga sa Griego, Clopas. Atong nabaluan nga sa paglansang kang Hesus, dito may pipinausab ka babae nga nagpaantaw sa pagtanaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, no? Si Maria Magdalena o si Maria ngayon sa Batanong Santiago o Jose. Babasa sa San Marcos kapitulo 15 bersikulo 40. Ini sila dito sa ayo apan atong makita na sa pagkaduol na nila dito sa tiilan sa krus. Si Maria nga inahan ni Jesus duol sa krus ni Jesus. Nagbarog ang iyang inahan o
ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Basa sa Juan 19 versikulo 25. Matod sa karang istorya nga si Josephus nga kini si Alfeo igsuon ni San Jose. Busa ang iyang asawa dili igsuon ni Santa Maria kundi sister-in-law kun bayaw. Busa ang ingon nga mga igsuon ni Jesus dili nila igsuon sa ulod kundi iyang mga igagaw ug sibo sa batasan sa mga Hudiyo sila gitawag ug iyang mga igsuon. Dugang pa wala gyud kita mabasa sa Biblia nga kini giingon nga mga igsuon ni Jesus gitawag og mga anak ni Maria o ni Jose. Ang paggamit sa pulong hangtod wala kini magpasabot nga dunay sukwahi nga hitabo human sa hitabo nga giangturan. Ang batid sa kasulatan nga si St. Jerome ingon nga ang pulong hangtod pasiunhan gani og negatibo sama panangit sa wala o dili. Ang kaulugan niini mao nga ang naanggan nga kahimtang magpabilin human sa hitabo nga giangturan aniyang mabasa. Wala mubalik ang uwak hangtod nga miyubas ang tubig. Mabasa sa Genesis 8 versikulo 7. Sa taas pa ang tubig, wala na mubalik ang uwak. Ug sa dihang miyubas na ang tubig, nagpabilin Japon nga wala mubalik ang uwak. Klaro kayo na, saan ito pa dahil? Pagka nga nagdamit ng hangtod, wala magpasabot ni. Nga, kung mo kayo dili mabasa, ako na, no? Klaro kayo sa atong magbibasa dire, no? Nadili po sa 1 Samuel 15, versikulo 35, sa wala, si Samuel makikita pa sa usab kang Saul, hangtod na siya namatay, no? Gamit diri ang pulong hangtod, yapon, no? Wala si Samuel makikita pag usab kang Saul, hangtod na siya namatay. Pasabot ba nga kay wala siya makikita. Ipaabot pa niya ang mamatay. Sayop na sabot, no? Sa buhay pa si Saul, wala na makikita kaniya si Samuel, ug labi na sa dihang namatay na si Saul. Wala manganak si Mikal hangtod na siya namatay. Mabasa sa Samuel 6, versikulo 23. Yes. Sa buhay pa si Mikal, ang iyang kahimtang nga wala siya manganak ug sa dihang namatay na siya, nagpabilin gyapon ang iyang kahimtang sa pagkawala manganak kay wala man gani manganak sa buhay pa. Unsa naka nga sa patay na? Ito klaro ha. May tungod lang sa kalyas, dili niya na andang kahimtang na dili siya makasulti. Busa ang pagpangatandi dili magamit. Samtang sa ilang bahin ang naandang nga kahimtang ni Maria sa wala pa siya manganak nga siya ulay ug sa dihang nanganak na siya, nagpabilin ang maong kahimtang sa pagkaulay pinasikat sa paggamit sa pulong hangtod diya sa kasulatan. Ang pulong panganay dili pagasabtong na duna gyud mga manghod o dili nagpasabot sa unang muabli sa kaduangkan sa inahan. Exodus 13 versikulo 2. Ang panganay mao gisugo sa Dios nga ihalad ngadto kaniya. Ihalad ko ang akong kaugalingon. Ang panganay na lalaki sa tagsa-tagsa kabanay sa Israel ug ang panganay sa tanang mananap. Abasa sa Numeros 3, versikulo 12. Ug ang mga panganay dunay pinasahi nga katungod. Musa nanumpa si Esau ug iyang gibaligya ang iyang katungod sa pagkapanganay. Genesis 25, versikulo 33. Ang kasulatan nagisgot na si Jesus bugtong o panganay. Aron nilitanaw nila kaniya na ilang gidungdag magbangutan sila tungod kaniya. Sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa bugtong ni anak. Kung magpaaga sila o pait na luha tungod sa kamatayon sa iyang panganay anak. Zacarias 12:10. Dito sa ito dunay hipalgan nga usa ka lapida. Di nakulit kining mga pulungan. This woman died while delivering his firstborn. Ang hubad mao kini. Kining bayhana namatay sa pagpanganak sa iyang panganay. Lain punto nga batasan sa mga Hudiyo nga ang mga manghod mutahod gayud sa mga magulang. Apan atong makita nga ang giingon ni igsoon ni Jesus nagpakita sa kawalay pagtahod kaniya. Mabasa sa Juan kapitulo 7 versikulo 3 ngadto sa 5. O
o sa Marcos 3, versikulo 21. O dito sa cross, dito diyan ni Jesus ang iyang kinahan. Hadto ni San Juan Apostol. Mabasa sa Juan 9, versikulo 25, hanggang 27. Kung si Maria doon na pahilain anak, o pauli unta siya sa ilaha. Ingon sa ilang kostumbre. May mga igsuno, may mga lain kinuha kay ang nila yung magsigil na sila pangatake sa Simbang Katoliko, labing na din yung Mama Mary, kaya para nila tao si Mama Mary, para nila makasasala. Nagamit ba sila na versikulo na ipahaon na po sila ang pagturo, no? Ngayon sila na si Maria makasasala. Kung makasasala pa si Mama Mary, dili ni piliyon sa Ginoo na sublan sa iyang anak na si Kristo. Kasi Kristo balaan man. Kaya ang Diyos di ba mupuyo sa usa ka taong makasasala. Yang anong dili man gipaagi ni Mama Mary si Kristo. Anong gipili man sa Diyos si Maria. So dili maklaro na to nga wa gid siya ibuloy og mansa sa sala. Gilain si Maria para sublan ni Kristo anon pagaluwason ang kalibutan. Kaya wala pa si Maria siya ang pagpagkatawa ni Kristo na ang tanang tao makasasala man isa may piliyon na sublan. Wala kinakarohan kayo nga ang mga Katoliko dapat hindi kayo pagdahon. Wala simbahan sa Katoliko si Maria kundi kita ahot kay mismo ang Diyos ni pili man ni Maria na mayroong inang sa anak kinsa man ta nga masupak-supak nga na ang Diyos na mismo may mipili ni Maria nga mahimong anak sa iyang bugtong anak na si Jesus. Kung na pinakasubo nga palandungon pa kaya ganito mga igsoon, maayo na kayo ngayon, I love you Jesus. Kanya, ang inahan ni Kristo ilang gidaot ay makasasala para nila makasasala. Kung mga matay ni mga tawanan nga wa mo tao ni Maria, kung saan ka nila pagkatubang hindi ka matay na makita magiging nila si Mama Mary nagkauban ni Kristo. Kung saan kayo tawag nila ni Mama Mary, yung sila tita, musod ni tita, ulama kayo na magkita na lang sila kayo pa sila tawag, hindi pa sila may tawag yung ginahan tawag nila sila tita, pwede mga soul ni Kristo tawagan ninyo ang ginahan sa Ginoo. Ano yan, gano'n, may pasilungan, no? Hulaan ka sa tanang babae. Gata mo na yung din, huwag pa mo maanghel, huwag pa mo masantos, magsupak-supak pa. Pinting mo yan, makita na lang na. Pinting ibalasa. Ulaw kayo, magsiga, I love you Jesus! I love you Jesus! At si Mama Mary, ilan ang ipasakitag, maayo kay kung ako kita si Jesus, nga akong inahan ilang kauton, hindi magsige mo, pasidungog na ko. Malipay mo na ko. Malipay ko nga, akong inahan ninyo, gidaot, nga magsige mo, gayag na ko. May gini kayo, ako, mayroong Jesus, na Jesus pa ko, pangkuhan na tamo, ipanglatos na tamo, no? Muna kami dyan, so, no? Atong tahon ang inahan sa Ginoo. Kay, ako kayo, kuang si Maria, dako kay papel si Maria, anong naangko na to ang kaluwasan. Unay, klaro, matingala tayo nila, kayo lang, subako nila ni si Maria. Matingala, nga lang, mag-iskot ng Maria, muasya na nila mga dunggan, ilong, muulpa ba, masuko ba nga makadungog, nanapon, gisimba na po si Maria sa mga Katoliko, may perlogin mo. Giangko na nila ang pagkamaghuhukom sa Diyos. Para nila, ang Katoliko, may pirlo, no? Sila rin maluwas. Selfish ba na yung Ginoo? Kung selfish ba Ginoo, no, pagkamatyan pa magdantanan. Muna yung kinaklaruhan ito, no? Nagsuon ko na ni Kristo, no? Huwag kang masuko, din mo, ito lang yung itubaan ng mga, ito lang yung burger, baka lang mga pagsupang, huwag kang masukuhan ng sangyaw lang. Nga, mabasa po natin ni Lili sa Pinadayon, Kapitulo 12, versikulo 17, mabasa mo doon ba, napungot pag-ayo ang dragon. Yung dragon ba yan, yawa o satanas mo?
Napungod pag-aayo sa babayi. Kung sa tanang kaliwat ni ini. No? Kini babayi nga gisgutan kay si Maria man eh. Napungod pag-aayo ang dragon nga mao yawa o Satanas. Unya, kining mga tawhana mapungod pang mga Mary. Mapungod ng Maria. Nya kung mabasa na ito, ang dragon, ang yawa o Satanas, napungod pag-aayo sa babayi. Ipunsa man sila sa dragon nga nasuko pag-ayo sa babayi nga mao si Maria. Muna itong itayadaan ba kay ganong masuko sila ni Mama Mary nga sa mabasa sa Pinadayag 12 versikulo 17 nga ang napungod mao man ang yawa, ang dragon nga Satanas, no? Muna makapungutan na tanong, ikunsa mo sa dragon. Ikunsa mo. Ganong masuko mo ni Maria. Diya masuko mo sa tanang kaliwat sa babae nga nagsunod kaniya. Muna mga Katoliko, nagsunod bang sa pagtululaan ni Kristo, itaw ni Mama Mary, mao na birahan ta kanunay sa mga laing tinuhan. Muna mga igsuon ko na. Muna nga itong hibawaan ba na pwede yung nakong sayop nila nga ang ilang pagsigig, pasipala ni Maria, no? Sa akong kasinatian, grabe kayo. Siyempre, magkasasala man kang tanan. Pero, grabe yun ang pagtabang ni Mama Mary nga kitang tanan. Imbis, dili taangayan ba? Dili taangayan, dunggon sa Ginoo. Kay, magkasasala kayo ta, pero tungod sa iyang inahan nga muhangyo, nga ihata ng atong ipangayo, so ihata, yun, no? Sama gud ni sa kasal sa kanya, nautag bino. Pagkahon sa bino, ningon si Maria, si Mama Mary kang Isos, anak, wala na sila'y bino. Itubag si Isos, babae, kung sa may labot mo, diiliw ka na ako, na mga dinapit lamang kita. Mautong si Maria, ningon nga, kung sa ganay isugo sa mga anak, buhatan ninyo. Mautong si Isos, ningon nga, ala, subli yung tubig ang mga tadyaw. Umato dako kay milagro nga di pa unta panahon sa pagmilagro sa Ginoo. Apan kay nihangyo ang iyang inahan. Kay ang inahan maluoy man gyud sa iyang mga anak. Diya kapitan nagpakainahan si Mama Mary, no? Naluoy siya sa kinasal ng hotdog bino. Nya maunawan man gito kay hotdog bino daghan kay bisita. So tungod sa kaluoy ni Mama Mary, naitabo ang dabang milagro. Himo ni Jesus ang milagro nga dili pa unta angay niya buhaton. Kung dako ayo, no? Dako kay mahimo si Mama Mary nga paampo ta. Wala ta mingon nga Maria Ginoo ka na Dios ka namo. Wala may Katoliko, wala ipari nga nitudlo nga si Maria Ginoo ang Dios. Magbutang-butang ni sila. Ano ba say ka usa sa napulo ka sugo nga di ta magbutang-butang. Nga kini gibuhat nila nga ilang ipasangil sa Katoliko nga nagsimba kung ni Mama Mary, ipaka-Diyos ko na nato, butang-butang mo na. Kaya huwag mag-ripali nga mitudlo, nga simbahan na to si Maria, ang himong Diyos. Kaya mga Katoliko, sakto nito ni Pangunaw na, nakaila at sa unsay tinuod niya Diyos. Mga, wala nga to simbahan si Maria, ang himong Diyos to dili. Atong gitahod kay inahan siya ni Kristo nga gipili sa Diyos. Kinsa man ta nga mosupak nga ang Diyos mismo mipili man ni Maria. Kung siya man, kisa may nabayon si Maria. So kanang pinyong pastor nga sige nagsupak-supak, no? Ang anghel, itahod man. Ulahan ka sa tanang babae. Ya pastor, may tahod sa Mama Mary. Na abot sa tuiga na sila nga, butho na kalit ba, may na kayo maghinawod na. Mabay manudlo sa Katoliko. Na ang Biblia na ba, gikan sa simbahang Katoliko. Wapang simbahang Katoliko, wala mo'y Biblia mga lang kinuhan karon. Kay ang Biblia, ang Katoliko, mao'y nag-compile sa Biblia. Kung mabasa mo history, klaro kayo na. Yang uban kayo ngayon nga, huwag labot ang history, Brad. Nga lang, may eskwela man ka kung huwag labot ang history. Bukod ko na badayon o si Rizal. Ito o malagay ka sa istorya bahin yung si Rizal. Unya, magsupak-supak ka bahin aning pisagay ka ng Biblia. Kasi nagbumna, supak ko nila kay para nila
Bible alone, no? Ano diha? Kamu na rin manudlo sa Katoliko nga ang Biblia gikan sa Simbahang Katoliko. Amo na labing kuhan gino. Dapat ito, magpasalamat sila sa Katoliko kay naa sila yung Biblia nga nabasa karon, no? Bisan si Martin Luther nga founder sa Protestante, nagpasalamat sa Simbahang Katoliko. Kay kung di ba kumitungod sa Simbahang Katoliko, wala sila yung Biblia. Mao na klaro. Kaya pasalamat gali ang founder sa Protestante. Kaya tininon sila, sige na naupuan, pangatake. No? Okay lang, magsangyaw mo sa kaluwasan. Pero magsumpak-sumpak mo, manaon ka mo, di na pagsangyaw ng inyo ha. Nagi mo intensyon na para ang mga inosente, yung kabigon sa inyong pagtuo. Muna may exam ko, nakapunta nga hini nga mo pagwali daw nga po na, no? Sabi nga sa may isong Katoliko nga nalini sa Valencia, no? Makasabot sa pulong sa Ginoo, dili ta magpalimbong ano mga magsakasakas kabalayan. Magsakasakas kabalayan dya. Ang mga inosinteng Katoliko nga wala magtuon sa Biblia, pakitaon na bersikulo bahin sa mga Diyos, mao na mabalik, mabugnaw na pagtuo. Ilan ang guyunom silang simbahan. Hatagan na yun og mga sa ipanghatag nila diha mga kasuway mga gusto una no nabalhin kog laing tinuhan. Maganahan po ta kay naay panghatag snap niya na ba. Sa diyan may balon na ko nga Katoliko tinod balik dito sa Katoliko ang suon no. Sa durante pa ko sa una nabalhin ko laing tinuhan. Ganahan po ta kay inilagay na yung mga libre ba nga babahon ka pero kakaibalan na ako nga ang Simbahang Katoliko mo tinuon tinbalik ito Simbahang Katoliko kay mag-unsa ang kung makaangkon tao mga bandi sa kalibutan unya ang atong kalag sa impyerno gikulatan na sa yawa no? Muna peligro muna nga dili ginagay-baylo ang atong pagtuo o katagaan mga pabor-pabor, scholarship, bugas, noodles, tinapaw sa padya. Ayaw bayloy mo pagtuo. Kay mapariyat ang huda sa anak. Gibaylo sa 30 kapidaso nga salapi si Kristo. Wala nga dili ta magpakahudas no. Ang atong pagtuo ato gining barugan mga igsoon ni Kristo. No? Kung gini na ko tamang kinapay mo sunod, daghang kay salamat o nagunta na atong pagkapuyan ang pulong sa Ginoo, magbalik-on kita mga igsoon ni Kristo. Salamat kayo. Okay, salamat, Brad. Sige, Yun yung tima no, may tungod ni Mama Mere. May kasagaran na ba sa mga kinuha, ikini si Mama Mere, lang atakihon na ba? Bingon, pero kini magkatulik ko yun, bingon si Maria Turawin Sala. Sa'yo, magkatulik ko ba? Tanang ba yung tao nagkasa ba ya? Diyan sa Roma 3:10, Roma 10:23. Nagkutulong man ang bersikulohan sa Roma. So, ino ba na? Kita tanan nagkasaaman. Nagay, si Maria kay andam naman na sa Ginoo ngayong sudlanan. So, kung naliktay na, ito, immaculate conception si Mary. Kay, gipanangkol nga may buling sa sala, mga kaisunan. So, wala, takihon. Pagkasa, rin ko Maria ko, sayo po ng Katoliko. Pero kung mga kaisunan, ako pamatunan. Nga wala yung sala si Grand Maria. Duha ka pamatuot, mga kaisunan. Diyan sa pala, kasulatan, mga kaisunan, duha ka kalawasan na ipadayag sa atong Ginoo. Dunay gitawag ko perfect way. No, gitawag ko imperfect way. So unsa man ay perfect way mga kaigsunan? Kaya yung perfect way, muna gitawag ko preventive salvation. Kung saan sila ko salvation preventiva. Pagpugong aron dili ka may tungtawag sa kadautan. Muna, pagpugong aron dili ka may tungtawag sa kadautan. Muna preventive salvation o salvation preventiva. Ikaw kini yung gitawag ko imperfect way. Unsa man mo gitawag restorative salvation o restorative salvation sa kinsila ba. Kaya bang nahambong ka sa sala ba? Kaya giluwas ka sama na to, iluwas sa Ginoo, sa Ginoo kasi nakasala ka, dumikan ng ibang yadan. So mura makikita example ng isunan sa preventive salvation. Dunay sa kabata, kapit na mahambong sa pangpang. Una kaya nakitaan may isang sa katao. Igunita ang bata, di una mahagpong.
So pagluwas niya po na, sumunod preventive salvation, pagpugong o di ka may tumpawag sa karutan. So muna si Maria, na ikanuha kaming sa restorative salvation, dahil nahulog na, example, bata, ito mo kaigsulan, bukutlo, ito nagbata, nahagbong nagbata sa pagpang, dahil tao na kita, ginawag ng bata, ginuwas, gina sa hospital. Pagluwas mo na, bisag nahagbong po ng bata, pero gina sa hospital, ginuwas gapon. So, bakit kasi pagluwas? Perfect way o imperfect way. Muna mag-exulan. Diyan mo pa na sa Panginoon. Pari mo mong may mahimo pa mag-exulan ng bato sa Panginoon mag-exulan. Diyan si Virgen Maria. Diyan sa awit 4:7. Diyon dia, ang akong esposa walay buling. Walay buling na mag-exulan. No spot B, mga bato pa sa English, King James Version ng mag-exulan. Kaya, diyan sa awit 6:9, pagkatawag bulahan. So kinsa man ay walay buling sa sala, inya pagkatawag bulahan. San Lucas 1:28. Si Angel Gabriel gisugo sa Ginoo. Kasi Angel Gabriel mag-exulan usa ni ka angel nga minsahero sa Ginoo mag-exulan. Kung tagili og message ba kita sa Ginoo kadto sa mga tao. Ya, di man mamakat si Angel Gabriel, di man na magtumutulong istorya. Kay Ginoo ba na yung aganon nya mingon nga si Angel Gabriel. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anata nimo bulahan ka sa tanang kabayan nga tanan. So kinsa ganito? So kinsa ganang walay sana, walay mansa ni pagtutong bulahan ang atong mahal na Birhen Maria mag-exulan. So tinaw nga walay buling sa sala atong mahal na Birhen mag-exulan. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo